everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maruha. Kinahanglang imo nang itugyan ako sa kinasing-kasing, Gabriel. Di na mahitabo. Makuha lang nimo akong kasing-kasing. Kung patay na ko. Mao ba? Sige! Kana ang buhata! Maruha! Ayaw lang pasakitin si Marla! Kinahanglang pasakitan ko siya, Gabriel! Kaya ngiyang kinabuhi ang tugbang sa ibong kasing-kasing! Dili! Ako si Marla! Mamatay siya, Gabriel! Kung dili mo ihadgang nomad ang ibong kasing-kasing! Ayaw, Kit Gabriel! Ayaw siyang paminhawa! Gusto na, Maruha! Oh! Itugyan ko na kaninyo ang akong kasing-kasing! Ayaw, Glenn! Ayaw ka nagbuhata! Sakit nga mamatay ko! Ayaw lang tuguti nga mabuhi ka ng demonyong kalabira nga na sa ibabaw sa bato! Pero, Marla! Unsa pa higit maabot mo, Gabriel? Barog na! Gabriel! Ug dool na ko! Dili ba hinugdanan ang akong kinabuhi? Kinahaglag ko na huna-una ang mga tao di kalibutan na ang umaabot na henerasyon. Hilom! Hilom, Marla! Gabriel! Barog na! Oh, Maruha! Gabriel! Marugo! Gabriel, mungit kitang kalibutan kung mabuhi ka ng demonyong nomad. Ang anak sa itong mga kaparyentihan mag-anto sa dautan nilang gahom. Pusa kinahanglan mo sakripisyo ko. Ayaw ihatag ang imong kasing-kasing, Gabriel. Duol na sa nahimutangan ni Nomad, Gabriel. Ug tupad ka niya. Oh, Maria! Maduol ko! Gabriel! Gabriel! Karon, miabot na ang oras. Miabot na. Ana-ana. Mihawak na ang buwan sa adlaw. Mihawak na! Ikaw kini. Nganong miabot ka din eh? Inang mapatay ninyo si Maruwa. Apan unsaon? Hain siya. Sawata kini. Usa man kamay nga puntil. Usa may sudin eh. Pulbos ka na paguntra sa limbong nga lugar. Unsa? Isapwag ka na ug makita mo ang tinuod nga lugar nga nahimutangan sa itong nga barangan. Unsa? Luwasang ang imong mga anak maning lakaw na. Sulti sila ngang karaangahanting nga nagtaroy si buko-buko ni Maruwa lang ang makapatay kang Nomad o kang Maruwa. Ito mo kini sa kasing-kasing lakaw na. Oo. Manang. Siya kini. Unya ta magsulti. At imanaw na siya. Kay kinalabasundan ko ako mga anak. Di ka na. Og ikaw, mama. Paningkamot ka mabuhi ka. Paningkamot. Ang akong duha ka anak. Kinalamakitan ko si Marla o si Maris. Higda na tupad kang Nomad, Gabriel. Oh, Gabriel! Ayaw siya kapagi nga maulipon sa itong gagaho makalimutan. Marla!
Pasaylo ako. Pero di ko kaantos nga magtanaw ni mo nga pasaktan ni Marwa. Mahal ti ka, Marla. Mahal ni Sabrel. Hilom! Ayaw ko ninyong pabatian yan ang pong pagmahal. May Vosh Fey Veritos. Tiguang ang butanganan sa kasing-kasing andama. Kasakit sa kasing-kasing. Ingon sa mabatsyagan na ninumid ang imong kasing-kasing. David kay Rouge Num Vergus Ogi Hunugan ka na, Marwa! Hunugan ka na! Ako na lang ang batya! Ako na lang! David! Kiros! No Vergus Ogi! Petrus Raymond Yalay Bakit Ross Raymond Dili Magkamaong kang mong malupad ni Gabriel sa layo I've been Sarah! Ni Aka! Ayay! Paragesh! Dili ko ni mo mapungan, Sarah! Dili! Kinahanglang mabuhin si Numin! Bara! May! Vigay! Layikar! Kalayo na ako gilaputan. Kalayo na di mong gibuhaton tiguang. Putli sa uwang mga bihag. Dili! Ayaw! Ayaw! Lo! Asarap ang iko. Bakay! Iyalay Crow! Bakay! Iyalay Crow! Kinalabag ka na mga bihag. Pero Kirosbek! Pero Kirosbek! Kinahanglan, dili sila madutlan sa gahom ni Marwa. Everett Moss! Everett Moss! Balik mo mga bihag! General! Ka! Dili! Sarah! Dili ko ni mo mabuntog sa akong gahom! Gikan kini mo! Usat dili ni mo kinibahimong manabuan! Dili! Dili ko ni mo mapugas sa pagbuhi kang numid! Mahal kong medalyon! Patya si Sarah! Giisa niya ang medalyon! Maro! Keiro! Sarko! Marla! Marla! Dili! Mamatay ka! Dili! Marla! Marla! Ganong galit ka bang tunga? Ipalayo ng seremonya! Tigawang! Mabuhay
Wala, patyang demonya. Ang karanganting ang magamit mo sa pagpatay niya. Papa Mani. Buhayin ako. Sukli ka ng demonya nga si Marwa. Sukli siya. Ikaw lang magkasumpo ka niya. Ikaw lang. Pero pa. Ikaw na. Inuulan niya si Gabriel. Gabriel. Dili ko ni mo malikayan. Nakabati ka. Sinumid ang makaangko niya ng imong kasing-kasing. Sinumid. Uy ka na, Marwa. Tanaw ang langit. Dili! Dili! Ang adlaw ug ang buwan. Inanay na silang nagbuwag. Oh, ugwa pa ni makuha ang akong kasing-kasing. Wa nasab ang imong mga bihag. Ha! Dili! Dili! Walang buwan! Maruwa! Dili! Ang bikinig hunting lo! Marla! Mamatay ka! Oh, Marla! Marla! Ibalik kong dugam sa iyong dugan ng anting! Dali! Batang mahuman, Sarah! Ebay! Sash! Fake! Nawa si Marua! Wak batang mahuman, Sarah! Wak batang mahuman! Marla! Kinahanglan si Marua na lang ang mamahimo na tong problema, Gabriel. Oh, Marla! Marla, asa ka pa yun? Kinuuli ang kalabiran niya itong numid. Dili ka mahimo mabuhi pagbalik. Kung demonyo ka man, kinahanglang mahanaw kay ning kalibutan. Sakno nga iya o mahinak nga mito ang iyang amo. O sa o ilaman ang ito nga mahi sa iyang amo na mito nga huma laing huma matuman. Marla, kinsa niyo magkasulti? Dili na ka na importante ang mahilong danot nga masunog kining kalabira. Forbenan Ebelay. Forbenan Ebelay. Nasunog ang kalabira. Marla, hindi na kaya sa mabuhi tungod yan ang pagsunog mo? Dili na, Gabriel. Bantahi ka nagnasunog na kalabira, Gabriel. Mamatay mo! Si Lulu! Van Vexor. Doc Van Vexor! Lu? Kamu niya, kaya ko ba nang kaya mo dito mga Gabriel? Uy, kalabira ka nang isunog! Oh, no. Ug bantahi ka na ninyo nga wala yung bahin sa iyang kalabira nga dili masunog. Papa Maning! Papa Maning! Marla, anak. Luwas ka na. Inahanglang mamahayo ka. Ang mga dinakpan. Naluwas po. Tanang dinakpan. Opa, nagkatagan silang tanan. Maayo. Usa nila. Pa, ayaw magsulti. Ayaw na magsulti. Lang ako ni masulti. Sa di pa ko mawa, inikalimutan na. Unsa ka na ba? Usa sa dinakpan. Mao ang tinuod. Papa Maning! Pa! Wala maglihok si Papa Maning! Pa! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.